Pagpakigbatok sa insurgency sa Eastern Visayas, dinusan ni ng Eastern Samar, nagpadayon pinagi sa mga sakop sa AFP ug PNP. Ano ang report? Sa hiniusang puwersa sa kasundaluhan o kapulisan, malampusong na-recover ang laing-laing klase sa armas, mga bala, bomba, pagkaon, medical kit ug ubang mga gamit gikan sa sudlunon nga barangay sa Buko sa lungsod sa Canavid, Eastern Samar. Matod ni Brigadier General Leonard Lelina, 801st Brigade Commander, nga ang mga armas na tultulan pinaagi sa pag-abag sa pamilyang gitumbok nga mga sakop sa NPA ug nibalik na sa sabakan sa gobyerno. Taliwa sa 5 kaadlaw nga paglakaw sa mga operatiba sa sudlunon, tangason og delikadong lugar, positibong nadiskubrihan ang lain-laing matang sa armas, blasting caps, aduna pay grenade launcher ug mga bala sa tag-as nga mga kalibre. Tungod sa kadaghang nakuhang mga armas ug ubang mga butang, kaupat mitugpa sa Canavid Elementary School ang helicopter nga nagdala sa mga na-recover ug ubang mga paraphernalia. Gipasinunggan og gisabitan og Medal of Merit Award ang matagsakop sa 42nd Infantry Tagapagtanggol Battalion nga gikan sa lugar diin nakuha ang mga armas tungod sa malampuso nilang operasyon. Sa mga nandoon pa, inihikayatan natin kayo. Bumaba na, bagong buhay, tumiwalag na sa armadong pakikibaka. Gipahalipayan usab ni Canavid Mayor Vilma Aseo Hermino ang kasundaluhan ug kapulisan ug sa samang higayon ang pamilyang kanhi mga sakop sa NPA gihatagan og cash incentive. Ipinasok ko bilang isang kasual. Nagtatrabaho si Camilo sa akin para makatulong sa kanilang pamilya dahil meron pa silang mga anak na maliliit na. Grabe usab ang kalipay sa mga sakop sa pamilya Harumay nga sud sa 7 ka tuig nga panagbuwag tungod kay ang kadaghanan kanila kaniadtong nagrebelde karon nagkahiusa na sa pagbalik. Merong mga grupo na dyan na may area tapos nagkakandak na sila ng mga edukasyon para sa mga pag-aaral ng mga kabataan dyan. Doon nakapag-desisyon ako. Gimando usab dayon ni Lalina nga asikasuhon ang mga dokumento alang sa dinalian nga pagproseso sa mga madawat nga mga benepisyo sa mga ni-surrender nga mga sakop sa NPA. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiena, Balitang Bisdak.